Ito pa kayo ni kay dagan bang mga ako na pumi guys. Yes. Driver. Kuliglig, driver kuliglig. Helper kuliglig. Helper kuliglig. Ana day kayo, hi guys. Oh, hi vlog, welcome to my guys. Driver kuliglig. Dako pangusto. Kinsa na ba to? Ay katong nag-video ni Krasada. Ana ito ko siya ay. Oh, tugdang. Dili. Orang boleh katong pukat na. On, Tugdang. sir, dah. Sa motora, dokter. Agaw. Hai mga DJ. Mga DJ dagko kalo. Wala. Budali ni agaw. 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 Samot na nang kakamada. Wa man, Victor man. Uy, Padaplin gina ko ring ano to, kuliglig. mga limuters. Mga limoters kayo. Mga limuters. Tak ni minit na karkoy. Kapoy di dalim. Watahan lang yun nato. Hindi lang trabaho. Ududong. Tuy lagapon kay arkitek eh. Arkitek atong gikuha ba mat. Mo Krasada. Ito pa kayo ni kay dagan bang mga gisa. Ano? Nasa ka. Ang unit. Mungugangan ko ito sa'yo. Tagpalitan ko niya Cobra. Si Emil. Kami wala maing na. Diyan na junior sa Emil ramay kitagad ni Kig. Anak pos kan si Emil baligya rin ang anak. Kubugon na sa junior bangasom. Gani. Madalin. Okay. Ini bertrabaho. Ilang pitong bahan kedre. Oh. Ito na pa yung na dito. Rapper, sabar. So, anak ni pasok ras kawayangan. Mga vloggers to napasok. Vloggers nga kulang-kulang.